ana sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Kinsa ni? Your king, Robin. Hey, Robin. Nanawag lagi ka? Bitaw, nanawag ko. Kaya gusto ko mo-confirm. Kung makapil ka ba sa beauty pageant dito sa amo, sa Karkar? Sorry, wa pa ko kapananghid. Ni Kinsa? Of course, kang Piolo. Unsa? By the way, kung magminyo na niya mig si Piolo, ikaw ang best man ha? O si Riza, mo'y maid of honor. Sarah, Okay ka ba, Robin? you're kidding, right? No, of course not. Wa ako magtiaw. Di ba pwede nga si Piolo? Si Piolo ang mahimong best man? O ako ang mahimong groom? Unsa? Di ba mahimo, Sarah? Ako ang groom ug si Piolo ang best man? You must be the one who's kidding, right? Oh, Sarah. Engaged na si Piolo. Unsa? Oh, it hurts. Unsa? Sorry, pero it really hurts. Because I love you, Sarah. Thank you, Robin. Pero engaged na ko. Just look for another woman. Like Riza. No. You're the one. Ikaw lang, Sarah. I'm sorry. Pero wasari akong kasing-kasing. O gikahatag ko na kang Piolo. Oh, Sarah. Amigo lang na Robin. Okay? Oh, Sarah. Magsabot kami ni Piolo. Mananghid ko niya. Nga mo-appeal ko sa iyong beauty pageant. Sige na. Bye, Robin. You hurt me, Sarah. Nasaktan ang puso ko. Shit! Muapil ka? Unta, mananghid ko nimo. Kung kalipay ni mo, away problema. Bati, Piolo. Oh, masaya nakabati. Dili naman ako ang expectation nga imong itubag. Oh. Masa ba gusto ni mo nga ako itubag ni mo? Gusto ko direct to the point. Straight to the point. Ang gusto na ko mabati, mao nga mo ingon ka, okay. Or dili. Oh, Sarah. Dili kay pa ko sensyahon pa ko nimo. Nga mo ingon ka, kung kalipay mo, way problema. Oh. Gusto ko og firm decision. Okay. Sige. O yun ko, nga muapil ka. No. Dili ko. Ngayon dili man ka. Napugos lang ka sa pag-uyon. No. Di lagi ko mo apil. Period. Hey, my friend, what happened? Gilom-gilom ro ba kadiha o kay tingog? Kuan ba kining? Unsa? Law mabasigi hunna-hunna ro nimo unsa ka? Sarah bay, Sarah. Oh, ano man sara? Sensitive kayo. Ano ba? Kuwang sapyod. Unsa? Sa pagkadiha, parehas ba ng manok? Bay, ang manok nga kuwang sapyod, muliksi yun ang manok, ug sakto sapyod, inigunit mo na biring na. Dali nang masuko, basta kuwang sapyod. Bugawa sa pagkamaldita na. Spoiled na ba? Kay bugtong mga anak. Mo tingali no? Samutan pag gibayutan mo.
Bye, Buloy. Pero sa resolbada na bay, di na na masuko, di na namang binaldita, kon Kunon, sir. makatilaw sa imong baradi kabra. Unsa? Iha, Sarah. Nasa ka man? Naghinuktok ka man? Wa man, mommy. Something wrong? Wa na lagi, mom. Iha, basta mag-iningon gani ka, ana, may problema ka. Mommy, Unsa man? Gatagan kag problema ni Piolo? kuan, Come kining. on, tell me. Kay sulbaron na yun ako. Dili ko gusto nga maproblema ang akong anak. Kuan man good, mom. Marabag, dili siya firm sa iyong mga desisyon. Oh, come on. It's a bad sign. Ha? Iha, kung ingon man gani ni Ana, ikaw ang modominar kaniya. Si Robin man ni? Nagdama na siya iced coffee? Oh, niya mo risaw. Hala, thank you. Onya, unsa naman? Hayo lang ko ni mong advice. Mangayo? Sa unsa? Unsay buhaton ko nga, malimtang ko ng bayana. Si Sarah. Unsa? Uy, Robin, ikaw ragyoy makasulbad, ana. Simple naman siguro, uy. Pangita og laing babay. Imagine, kung magminyon ako sila ni Piolo, ako'y himog bestman. Ug ikaw ang maid of honor. Nga naman dili ka mo sugot, sad? Uy, of course not. Kinahanglan nga ako'y groom. Ug si Piolo, mao'y bestman. Pero, engage na kuno sila. Wa na kay mahimo pa, ana. So ang tambal, mangita kag lain. Risa. Jay ato, miss. Naa si Sir Piolo? Nasod? Yun na, i-close na ako. Magpatabang unta ko niya. Okay, so lang. Dali. Thank you. Abay, tayo ko pa rin kita ni mo ba yun? Palihog, pasod lang eh. Okay. Tuod lang, day. Thank you. Okay, ikid be, subot sa kanahan. Bitaha niya yung gwapo tayo. Dagang mangita! Uy, doon sa ilaing bisita eh. Miss Queen Sarah? Si Piolo? Napay bisita? Pasudlon ko nimo o dili? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!